Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel Kin and Kim Burato Vlog. Dami darit kabulang hujang tatay guys. Nangadyo mi kaya mga dengagen para sa birthday Kuya Gail. Ugma puhon. Luwas Ginoo okay na panahon. Humot mo. May klaro. Sabaw sa bulang koy baki. Butang eh, among parisan ko nung baki kay mano umiin sa gabi eh. Ato. Nami. Tabang ko papagpanguan. Kanang na ay pangibot guys. Ban ko. Tigsod. Kaya ni mo pa? Tang tabang ang ibot. Ha? Guys. Sabi ko gahi. Hindi ay. Uy, sana all. Hindi guys. Nani gardinan nani. Garden tada ni pohon. Ha? Ang gardinan ba tanam tada ni. Okay. Dan may nanguha sa unang kuan guys. Kanang na ay Manday pas kan tatay man na. kana saluyot. May nanig saluyot sa unang guys. Ko manday kan tatay dan. Panad di. Ay magkasiguro doon. Panad ng kin ag bulang huy guys. Ano nagkin? Kuha iglapok bi. Ato tay. Ha? Isa? Kasi di mo ka agbaka. Kasi kung mo ka nagbaka dari guys, tapos bulang huy dahon. Kaning bulang huja guys, mo nagiagian sa bagjong udit. Grabe wa ni makita ning mga bulang huja. Dadto mi nang makwit sa una di ah. Tung pagbagjo dadto mi nang makwit datong baja, tung puro concrete. Wa jud na sa gihapon sa tubig. Kumbati pa. Bugat man din nimo pa. Kundi tibikin tabangas pa pa. Siganam din nimo pa. Buyag. Kaya man di ay. Kada gani kong mama. Ani. Dago mamayad. Dago dundang. Kin. Okay. Kada gani kong mama. Kala kakin ikaw tigsud king ka. Ako ting ko. Dari siguro no. Dari na lagi dapit ing sa tay dari da. Dari dapit nga bulang hujan, dari dapit nga side guys kay dagke. Wa pa ni agi si das bagjo guys katong lanip. Diyan tani sa mga kuan, medyo nangalata na aguban. Mga unod. Da pa bi. Nabili nagkinadak-an kadyo. Kinamak-an is tanan, man kinamak-an kas Kinamakaan kadyo sa nga tanan. Ana ra ka bibilang ga. Ana ra ka kay insang na sneak dari na ra ka boy. Murah. Ano man hindi man pabili na imong bajing gamantoy hala di. Gabi guys ti ah. Naman din sa laag na ning gabi pa di ah. Sa laag na gabi. Kumbati pa kana push. Ano di ay guys. Magani kay napay nasalin sa bagjo. Nice ni labo. Nice laba na bi. Ato na labo ma. Wow, sana all. Andan. Ha? Hawa di akin kinsa maigo ka na sunang ni papa. Gandang nga papa ma. Maringgahi mga kay dagko. Dudag ka aguban pero kuwang sa gidna na. Kuan sa guys nga daot man gud sa gas. Naghanggo na. Kamayra. Pagbagjo. Kay na lenepan dani. Nama gamay. Ugali pa kay gamantoy pa man ata nang dengagan ugma tang parisag baki. Bake o kuan. Sa barang. Bake. Kan kag baki lang ga. Baho. Hay baho lami nang baki prituhon. Lami ganay sugba day. Kaya man. Napanday, pwede ganin nakilawon. Kilaw day ka baki kin. Bakay wala me. Tangi. Kilaw ko. Bake. Kilaw kag baki. Tangi. Boy tapang kay kilaw na. Up. Boy ko tapang ha. Buy ko tapang. Boy. Kinamak-an ma. Ko na koy sayang. Ito pag itong buko-buko na. Hala. Hala dagko pa. Hala sana ul. Dagko guys, guys. Salamat. Abot Ayo. ako daw. Ana ra na ato na gujud-gujura na ra ibutang. Okay. Okay, aday guys. Man, ala sayang nabugto wali ay. Ala, tata. La guys, kaibot na. Kaibot na ko gisa ka punuan. Tulo ka buok. Tulo ka mo, I love you. Upat ni ay. Hala, di ko na nay nagkambal. May kambal. May kambal na guys. Kambal na ni. Naglubid. Ya guys. Kambal lagi na, awag punuan. Wow. Eh. Naol. Wow. Bulang hoy pamor. Kip. Na guys. This is as in dagko kay kuan pa man ni. Eko na naman. Eko na naman.
tubig na dahil ni guys. Galing kay na. Kuan sa bagyo. Bahaan, gilanip. Gilanip mandari. Daplin magupos suba na to. Daplin masuba. Salamat ng lubi, wa gilanip. Kadag mo na kami. Uy! Hani ba na yung bugtong, kuan man bugtong anak man ni taga papa. Naghana. Wow! Naghana bi. Nagatas uwan eh. Ha? Nagatas uwan. Oh, dito siya magbubuon. Tako man mama. Naigo na tarang kagwang. Turo na. Naghanan Ano kerong? Puro bulang huy atang ako anan. Ni Puro kaso bugas bulang huy. bitaw. Tara guys. Tuod. Kala ko ipanad na sukin ka. Panad na Iliya dali. Bibi, grabe ang tika. Nabi tara nga bi. Nazi karon di mga bugun. Adeng agon man puna na. Kumbati dai. Kanang may hapit na mo pili. Kumbati, sige panad na nanjo. Uban nila guys kay mo tigsud, ha? Ako na dugang pa. Dungay pag dessert. Dungay dessert kaya nga. Aga nagkurot, charog. Sa arog ka kurot. Dadatos ba eh. Diyan sa gabi, mamaki na punta sa gabi eh. Butang ding. Aron igabot sa bag. Hani mo ko? Maaari na bilin. Ano? Hay itlog. Lah, Asa hala? Hala. Hala guys, na itlog sa manok. lah. Hala. Kuya na din ang itlog siguro ni papa. Morito. Morito na Baho na ni pa, kanabahaan man din eh. Baho na ni guys, sayang. Mani anak kita nga to na yung hinang kandal sige suroy-suroy. Sayang nga, uy. Na guys, naiig. Ang pinasaan lagi. Hala, napipinasaan. Binijaan, nabuti ni. Hala, sayang. Di ka na itlog uhas, papa? Manok. Oh. Di na Hala, guys, nakakita may itlog. Na itlog daris. Kabulang hujan. Tay. Hala. Wa po nila kit bayot di ang. Bayot di jud. Nga manok. Hala, na itlog, guys. Tara ba yun? Kana pa kumbati pa. Wap. Igo tong itlog. Isus, sino ko. Kurang na na. Sanas na. Okay. Na guys, na itlog dari. Nabaho na si Za. Kailan man nagbaho na kayo mo buto. Baho na lagi na si Za. Tara, okay na ni. Daghan na. Nice ma. Wow, flower sa kipi. Hag? Nada kay taan na to. Amoy ang tatay. Karon abang tandaan ron. Ah, Ni kumanda na. Depa pi. hindi pa tayo dengan ramo kung tanda. Depa. Lapay gamay. Gamating. Depa guys. Ako umas ang utin. Nice ma. Wow, very nice. Naku Tapos papa. dari pa. Asa na ibilin ako rin na. Na guys. Wow. Dudaghan na dyan po ni. Fights na ni panguan. Atong bak Fights na ni pang tumang itlay. parisay na tong among iparis na ni. Hala. Lalakoy ah. Masing ganag imong buto. Kada di ampus ano. Adyaw, wa sulab tina basag dina diha. Dinta. Halinta. Ha. Hintas mong kunot. Ano pin? Ha. Hala, unsa man na guys na ah. Dinta. Kuan na kanang singanda na. Hila-hila. Ay hila-hila. Na hila-hila guys na ah. Hala, na hila-hila. Hila-hila ni ma. Hila-hila na ala. Mainsa man ang hila-hila mag-insa. Milit na skuan. Kunot. Kunot nimo. Butang. Tao. Na guys, dari dia. Kabulang hujan ni Father Dear, mazuga ni kanapay na tigo, masigi agi anis. Grabing baha guys. Grabing lanip din ni. Sa una, wala makita ni. Ma, Mga nangatubang lubi, des pagbagyo. Ito ah. ma, imo ko sa tatay dasan balik ko no dili udet paang kunog na. Mabalik si Bagdong Odette. Lago di ko manibago pa. Ito tan nila ma. Magdadari guys, kay gamay raman, kaya raman sang power. Ako gari kaya na ha.
Ngahoy pa sa Gabriel guys. Daghan naman dari paluwan nga tagak. Daghan naman og kahoy ron kay katong nga tumbang ko ana sa nang ibili ng among bulanghoy. Daghan naman og kahoy guys kay katong nga tumbang kahoy das pagbagzo. Kahoy pa imong aron daghan na kadyo. Na guys lamay dari ako anan gardinan pohon. Pohon dari magardin. Mga luan pa dari. Batungan og palidjahan. Ang problema laman lagi kay insag lanipan. Na pastilan kilak kadto din ng goy kuan. Muras. Problema laman dari guys kay lanipanan. Guys, ngahoy tawag kang palalabs. Malabs, kumpati, karon natay sugnod dari sa bulanghoy. Nay isa pa inday. Oh, madaag man na gaan ra. Guys, paluwa taghatag Gabriel. Dapa pa. Ha? Kin dapat paluwakin ko akin. Father. Kim. Mo lagi. Halak insa man pa kubasa na pa. Hala ni kubasa ning turok dari guys. That's the place kuan sa pa. Hala. Karon pa mo ko kahinang dan eh. Pasag di laman ninjo kinsa mamunga din eh. Na guys, may kubasa ning turok dari. Dabot ini des kuan. Pagbagjo kanina ah. Turok dari guys. Hamag insong taan kin. Papadagton para to tandaan. Dato man sila nagagapon guys to. Itong nag-live me. Kim, ayaw Kim. Ibutang na Kim. Ako na nagamit dito mas. Kapata na mo. Day, itong kuhaan rin paluwa day. Day. Paluwa. Madaag pa na. Hani man, day paluwa bidi ado ka buok. Guys, paluwa do ka buok. Ang kuanon, madon man isugnod nito sa bulanghoy. Okay. Ngari dari sa probinsya guys, libre nag bulanghoy, libre pag sugnod, sana all. Basta na natas probinsya guys, kalibre jud ta, pati mga sugnod aron daghana kadyo. Kim, ali na Kim. Yan tumba guys, des pagbagzo. Pagbagzo guys, ag tubig padari ng tubig di ah. Kita ninyo ning kanang naibuli. Kani. Padari na siya sa ibabaw, ng tubig dari di ah. Nilagpas na danha. Na naibabaw. Alam ba dyan ang habag-habag na ba dyan nagdijot? Diyan ag bulanghoy pilaray height sa bulanghoy ito ah. Naway nakita dan. Ayo dali kilam na na day. Ana dali. Dani mi sa una guys katong nag-vlog katong ikaduha ng vlog sa una kina katong bago pa mi dani mi nanguan og kuan kam nay mais. Dani mi nang harvest. Kim ayo dana Kim. Karaon jud matagak jud kadana na. Sapa ra ba na? Nagari itong magkantilapya nagtaan mo naman. Hamay dun taan. Azo ka ambaka, azo mahagbang ka diha. Tarata. Nagas na nga. Tagak ag mga butong. O na nga kuan na nga. Nga laka ag mga butong na ah. Puro na daghang gabi guys to ah. Ta mo itong na gabi. Lami ra ba ng utanan guys na. Na gabi dari sa plisapa na. To ah, daghang gabi. Arang lami ana asinuban guys. Ha? Anak ta mano? Na hamay baki danang di man makam. Kuan ang baki kay lauman. Ni nakuha ta tayo hawan ako buhi. Nakabuhi aghawan? Siya nga uy. Okay. La, nay host na ta. Kita ko. Ikan. Tata ini na. Uche. Diyon na kitong kabaw mo kay puti ang ikog. Asa? Puti bitog ikog. Naday kabaw guys ng puti ikog na ugis. Ugis ug ugis ug ikog. Imong ninong. Ay ninong. Kabaw imong ninong to. Dadto man mi sa una guys na makwit to ah. Jadeu man dari sapa. Arang gazud lagi na mga sus arang gazud na mga kalbaa guys kay ag tubig wa na ni sud na mas lang sud na puno ag first floor. Pagtapok tong kahoy be.
Ang papa ma. Papa ma. Ano to pa? Day. Nagapot to sila kapag maluwa. Bilin na mi ma. Ano mo? Naraday pala juday kinas pa panagbaga. Guys, madyo namin isugnod das bulanghoy, sobra na na ipang sugnod na rin bulanghoy. Kaluto na ni pila kalutuan na, kaluwa. Malako TikTok ma. Kumagag TikTok sila. Chis, tibangan gino kong TikTok ko na si Lia dari guys. Dari kala ko anan. Tipin na. Na ate tipin. Pag-hi ni ate. Na hi. Na good morning. Tipin. I love you. Nina ma. Kita ko operate na ati tipin nga to. Paagdumban. Kita ko na sa strawberry tea. Paagdumban ati tipin na. Wa. Patod. Wa labong ma. Kuha nagbangan si Gabriel guys. Tapos buli. Buli na pa no. Natipon Bangan dahil sa mga kahoy. ma. Sana all, daghan ng kahoy. Ang dali ara sa dari makakuha kahoy dahil sa probinsya guys. Kay, na guys, kay bangan na nagkahoy. Na kay manguli na ta. Bati tay. Oh, dance ka. Udah tuloy. Aron di ka po dyan si papa. Mama. Mama, madi. Mama. Naghanay po pa. Karija ra gani ka azo. Naghana na. Man. Nala naman. Tipon ate, ha? Naghan. Tipon ate, na adwa ate. Naduwa po silpon ati. Adwa ko, na ahatag. Na tipon ate ma? Na jajan, ma? Daghan ko na silpon ati. Nana ma? 10. Ten? Mm. Satu bahas dulu, Nina ba? Nana may dua ba? Satu cakap, Nana ba? Naghano. Bring dia na may cake. Nana pejintin. Satu tali bahas isang. Nanti. Day, hatag ni Papa Day. To Tapat to Oh, give na papakaw. Pastor, dali, kanay lubi. Di ka daog. Uy, ginoo. Gujur. Dagan. Day, mori cake ni Kuya Ugma, day di Cake ni Kuya. Aman. Nama ko toy cake ni Kuya Ugma, guys. Nanapod butterfly nga yellow pa, na nagpaapong-apong na pod nimo. To Bapog. Na. Okay, human na gazag bangan na gamang kuan guys, pang sugno rice bulanghoy. Gara tum lang Ako rin pasan na to. Ikaw pasan na ng kahoy. Bagat pa? Okay. Watermelon na lang kito. Kita mag-watermelon na gamang baby girl. Gamay pa. Gamay pa ni. Gamay pa ni. Ano ba ito? Hindi na, yung madampan ka din. Dapok naman doon na. Gini, day.
nay. Taplin daya na skilid. Bina kami. Tunas pa pa guys, ng una na. Kirit naglakaw. Kami dapat masuk wahi. Paghinay kay madam agmo. Sing kara agad jud paway des papatas unahan. Mazo naman ni guys sa mangi Paris ug mas handang ko ya gail. Lami man yung bulang huy. Ang agun. Be, madam agmo be. Oh, mati pa der. Hangat ka pa der. Naghan man pa imong kahoy pa. Sao na? Ano ko? Okay. Padaplin ko yan. Andiyan na yung motor, Ken. Ken. Padaplin ang bata, be. Padaplin, be. Ken. Tukaron dari guys, di ah. Tila ning agiana na mo daring tukaron. Makahungag og ilong. Be, padaplin sila. Andiyan na yung motor. Ken. Bukod na gamay bazi. Guys, gawin katukaran dahil sa mga agianan. Kahungag pag ilong dijot. Hungag natang ilong, hungag sinig samot. Mung daang kahoy, Kin. Hindi ako ma. Ikaw. Kaributang guys. So sala. Bunag nagkagwang. Magaan na ni mo dadyon pa? Oh. Guys, mara na yung video karong adlaw guys. Salamat sa pag-uban na mo kanunay. Magbabay na talala dahil. Tanawa naman ni sa umagas. Umang dungag na mis bulang huy. Kaya mag-iparis ang masandang kuya gail. Ng birthday man ugma. Hali di. Bayan na ta nila. Guys, kita-kita na po tasunod na mong video. Hangat pa sa gianan. Kita-kita dapat tasunod ng mga video guys. Bye. Amping mo kanunay diha. We love you. Dadyan ninyo ipang skip ang mga ads guys. Salamat ka Jo. Sunod magtanaw. God bless natang tanan. Bye. Bye-bye na papa. Papa. Bye. Okay guys. Kita-kita na tasunod ng mga video guys. Bye-bye.